Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw sa tanan ato mga subscribers, ato mga higala, ato mga followers, our fellow believers. Welcome once again ining adlaw sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kita maglangan mo at dudayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron kita malimpyuhan sa atong mga sala o nga kita andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtutuo, gamita karon ang imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Therefore, magampo ta sa hilom. Heavenly Father, we thank you for this precious time to commune with you that you are giving us today so we can assimilate your word. This is our daily routine as your children in obedience to your mandate in 2 Peter 3:18 that you want us to take in your word so our soul can grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Thus, reach our goal, which is spiritual maturity. We now pray that God, the Holy Spirit, mulamdag ka namo, magahagit ka namo, magadasig ka namo sa among pagtuon sa imong pulong. All this we ask sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, may nga adlaw sa tanan na to, nga mga subscribers, o niya pa kita. Yan nga itong pagtuon sa gidugukan na to sa itong paghisgot, how to be sure I am saved. Okay, din kita mohunong, o atong gihisgutan, kadtong things that a believer anticipates while he is still in phase 2 of God's plan. Atong gisgutan katong wa nay paghukom kaniya, absent from the body face to face with the Lord, no more pain, no more sorrow, no more tears, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. All of those. Unya ang ikapito di atong gisgutan, the believer is waiting for resurrection body. Okay, now, ang Diyos nagamando sa matag magtutuo ug ato kining mabasa diyan sa Colossus 2:6, nagkanayon kini sa English, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Now, ang giya inunta guide sa matag magtutuo sa iyang espirituanong kinabuhi, mao kining mosunod. Si Ginoong Jesucristo mao ang labing suod nga higala, the believer's best friend, a faithful friend. Ikaduha, si Ginoong Jesucristo mao'y dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. Mao kanay gitawag og hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, God and man at the same time. Ikatulo, si Ginoong Jesucristo is the only genuine celebrity nga dili na mo
kanang will never die nor fade. Ikaupat, He's always thinking about you, believer. And He always wants what is best for you. Number 5, He considered you so important nga misakripisyo siya siyang kaugalingon alang kanimo. Nahimo siyang puli kanimo. While we were yet sinners, He died for us. While He was hanging on the cross, ikaw ang iyang ginahuna. He created the universe, ug siya ang nagadumala niini pagkakaron. Ikapito, nothing in the universe happens unless si Ginoong Jesucristo mutugot niini. Ikawalo, He is always by your side. Number 9, He gives you His strength and power. Po, He comforts you. Number 11, He has no beginning nor end. He is the Alpha and Omega. Ika-12, siya ang modelo sa pagkamapaumsanon. Ika-13, siya ang bayani sa matag magtotoo. Ika-14, migamit siya sa samagyapong doktrina nga gihatag sa Dios kanimo. Ika-15, He is the one nga nagadumala sa kasaysayan. Ika-16, ang matag magtotoo is eternally in union with the Lord Jesus Christ. Ikaw na dugtong na iusa na kang Kristo hangtod sa wala na katapusan. Ang matag magtotoo gimanduan sa Dios pinagsiyang pulong to walk with the Lord. Now, walking with the Lord is like walking in life. Musugod ka somewhere. The first step is the hardest. Tinuod. Now, of course, ang pulong ng Christ can be spelled out like this. C, constancy. H, humility. R, resiliency. I, integrity. S, stability. O T, tenacity. Naun sa maning constancy. Well, ang constancy is your ability to be consistent. Unya ang humility, gikan kini sa resulta kini sa imong mapadinayunon nga pagtuon o pagmetabolize sa pulong sa Diyos pinagi sa enabling power sa Diyos Espiritu Santo. Ang resiliency, mao kini ang ability to bounce back. Now, dili ka mo react ngadto sa mga tao nga mipakyas kanimo o fail you, hurt you, nagdaog-daog ba kanimo, and generally let you down in life. Instead, imong gigamit ang faith rest principle. Claim a promise, think of what God can do to your problem, and relax because God is in control. Integrity, unsa man ni integrity? It is your loyalty, imong lealtad ngadto sa kamatuoran. Ang stability is the consistency that comes into the life of the mature believer. Kini can be applied only to a mature believer. Hamtong na espirituhanon nga magtotoo. He is stabilized tungod sa iyang consistency and constancy sa iyang pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit, ug pagmetabolize sa pulong sa Dios. Tenacity. Unsa man ning tenacity? Tenacity means you hang in there. Matod pa sa in English. You hang in there when things do not always go right. Kinahanglan magbaton ka niya ng salig, confidence in God, so you can have courage toward man. Now when you have total confidence ngadto sa Dios, kini mo'y makahimo kanimo nga constant, consistent,
o stabilized. Lig-on nga pagbarog. Now, ingon nga usa ka batang masuso nga magtotoo, baby believer, we should be aware nga dunay tulo kaang-ang sa espirituhan ng pagtubo. Namely, bata, hingkod, o pagkahamtong. Baby, adolescent, and mature. Now, whatever station in life nga anaa ka man that you are in there, that is your full-time Christian service. Kay ang full-time Christian service is not necessarily working in the mission or as a pastor or as an evangelist, dili. That is the point of doctrine nga akong i-emphasize kanimo nga kitang mga magtutuo, hain magkitagibutang sa Diyos, mao kana ang atong full-time Christian service. Now, kita magkakinabuhi one day at a time, gusto? O kita nagaagad lamang sa grasya sa Diyos. Kaya actually, a believer should so live his life as if it is his last. God knows and sees us absolutely. Unsa itong ginahuna, unsa itong ginabuhat sa kinabuhi. Anak ka na sa Lucas 12:2. Now, makaako ka ba nga mahimo kang pildiro sa atubangan sa Dios? Now, timani nga kita, mulabay lang kita nining kalibutan na kasara. We only pass this world once. In 1 Corinthians 15:22, ang pulong sa Diyos nagkanayon, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Dugang pagyunini, ang magtutuo kinahanglang pahinumduman siya, nga siya usa ka espirituhanon nga salesman, magmamaligyag produkto, o kana siya nagadala og hingpit nga produkto. Nga namang hingpit man, tungod kay the product he carries, dunay warranty nga eternal. Ug unsa pag yun nini, it is free. Nga namang libre man. Tungod kay diha nay mibayad niini sa hingpit. Someone has already paid it up in full. Kinsa? Si Ginoong Hesukristo. Furthermore, ang matag magtutuo usa ka misyonero. In fact, kitang mga magtutuo utangan ngadto sa kalibutan sa maayong balita sa kaluwasan. Roma 14 ngadto 16. Diya sa Roma 10:14, unsaon man nila niining mga magtutuo, dili magtutuo, unbelievers, call on the one they have not believed in. And how can they believe in the one whom they have not heard? Wa man sila makadungog kinsa ni. Kung unsaon man nila pagdungog, nga way sangyaw ngadto kanila. Ug unsaon man pagsangyaw, gawas kung sila pinadala. How can they preach unless they are sent? Romans 10:15. Si Apostol Pablo, nagkanayon, makaluluoy o luoy gyud, woe is me if I preach not the gospel. Now, 1 Corinthians 9:16 kana. Ang pulo sa Diyos na kanayon, how beautiful are the feet of those who bring good news. Na nasa Roma 10:15. Di man ni katong pulong sa Diyos sa Roma 10:17, ang pagtuo mudangat pinagi sa imong pagdungog ug ang pagdungog sa pulong sa Diyos. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, niya mga punto na kinahanglang hatagag impasiya ngadtos dili magtutuo.
Ang Dios dili buot nga na ay malaglag. Na kanang 2 Pedro 3:9. Ang Dios buot nga ang tanan maluwas. 1 Timoteo 2:4. Nahimo kitang mga anak sa Dios pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Galacia 3:26. Unsa pa? Ang Dios nagaluwas kanato tungod sa iyang grasya, siyang kaluoy, dili sa atong mayong binuhatan, not of our righteous deeds. Unsa gisulti sa Tito Kapitulo 3, versikulo 5. He saved us not because of righteous things we had done, but because of His mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. Na. So tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:21. Dias Mateo 7:13-14 na kanayon kini sa in English. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and only few are entering into it. Og diha usab sa mga buhat 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Na diya sa Juan 1:12 na kanayon kana kita may katungod nga nahimong mga anak sa Dios. Jeremiah 29:13, He who truly seeks me shall find me. Now, John 3:36, He who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Now, ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kasaysayan ra kana. It's history. Apan ang imong pagtuo nga si Kristo namatay alang kanimo dito sa cross mo, kanay kaluwasan. Now, di man nga kita mulabay lang kita nining kalibutan na kasara. We only pass this world once. So we should live as if it is our last. Now, diya sa Roma 8:38-39, for I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus. As a new believer, ikaw nga magtutuo na, luwas na, kinahanglang painumduman ka. Diya sa 2 Corintios 5:17 nga nagdeklarar, therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, new things have come. Ato ning ipadayon ugma, ayaw sipyat sa pagsunod ni ini. Amahan among langit nun, salamat nining grasya nga among gipahimuslan. Among pagkigambitay kanimo og sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo ning tanan pinagi sa tudlo kanamos balang Espiritu Santo. Salamat niya among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining mong ministry. Gamita kini sa pagsabwag, pagsangyaw sa imong mga mayong balita sa kaluwasan, maayong mga pulong sa kamatuoran. Nga kini ikinahanglan sa matag Kristohanon, samtang niya pa kami nining ikaduhang bahin sa imong plano. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoong Manluluwas. Amen.